manginom siguro tag tubig ani. Ah, kainit aron. Unsan mo ay igang gayo. Parehas naman mong duha. Tata manginom tata kay piting hawa ba. Sige. So wala na panawag sa dingan bay. Gani nabi ato ginungog diri nga. Ano namatay diri nga bata. Adlok mga kabutag aron mura mamugdi laki ta. Mura mamugdi laki. Yoy, ato isog na to. Sos kanipin ka na. Indog mo na kung balihibo bay. Ngigo ay. Na ina mo pure bayad ka ba kay madlok man ka. Dili bay dinujud bay lain jud akong gipamatay gyud. Lain gyud. Wala man. Na bitaw, bitaw gikuan din niya aron. Susto man mo ka. Ikaw Kaya karon ko. 1 minute later. Patay diri nga bata. Ang ginabay ba itong salvage? Naman diri mo gulo mo sa kana. Bayas gusta. Hoy! Wala mo dira. Wala. Masay tinuod dito. Awa ba, giginan kita tamo di mo ato dito ni atugin mo ni tumay jud mo ginyo. Bunuan jud mo jud. Wa ka nag-ingon pod. Oh no. Ay mo si panghawid bay, bugnaro pya kay mo kapot bay. Ikaw naman gay nang hawid. Ano man ako kapot diri. Wa ba yun ko na bay gigapay ug maayo. Isog bay. Isog man ko. Isog bay. Dagan sa akas bay. Hoy! Asa mo naman to? Di mo kuwakwak! Ako man sa dalawang stoy! Gusto mo mamaya 45? Ikaw naman na yan! Na! Giba, dagan-dagan pa minimo sa kabagutan na! Iba pa Ayun ba? Mga kajuyang! Thank you for watching! Don't forget to like, Subscribe. share, and comment our videos!